Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon nagluto si Bintoy sa spaghetti. Yang gilapuan na ang spaghetti guys. Mao ni siya ang spaghetti katong sulod sa box nga gipadala ni Ate Ig. Daghang kayong salamat Ate among giluto kay birthday man ni Princess. Birthday ni atong 9 unya kay wa man siya nakauli na wala sa media wala sa kuda dinhi. Then siya nga ugma na maguli na ko ugma man kung kuana na nakauli man siya kagabi namo ning giluto. Naa napalit po kog pansit daw manok kay para pod nga moy among salusaluhan diri nya si Bintoy ang magluto dana sa kuan sa spaghetti kaya ako pod ang magluto atong pansit daw manok ang manok atong sagulan sa patatas guys para atong sudan sa panihapon nya mao din ni atong napalit guys nya si Vincent naghiwa na siya sa lamas. Tunga na do kay para sa pansit. Gagmayan ha, kanang para bitaw sa kinilaw. Una Bombay oh. Nya. Mapun akong gipalit guys para sa gulsa kuan. Spaghetti, ketchup na lang akong gikuan, wala na akong nagpalit sa spaghetti sauce. Agoy. Oh. Nya. Napalit ko og pansit. Nagpalit ko og cheese kay maghimo mi og pizza ugma. Karon man ta to pero di na maapas guys. Di na maapas man napalit og melted cheese. At pugog harina. Yes og baking. Tag magic sarap. Yara baking, di apod yes. Yan napalit po kog pansit kay para atong lutuon ning pansit kay para nga kuan. Ano naman pansit guys kay pampahaba ng buhay daw. Hindi na mawala ang pansit og na mag-birthday. Naghiwa na ni Bintoy ang hotdog diha guys. Nya kani ato sa ni siya hipuson kay ugma na lang ta magluto sa atong pizza nga glutoon. Di ako tidbit sa kung gipalit. Kani siya muni para sa pizza puhon ugma puhon nito lutoon. Ya, kani patatas atong isabol sa manok. Ito manok guys. Ano ko din pansit. Sakto na siya guys. Panapon. Ito po na panitan itong patatas. Kaya mo na atong kuan luto tag manok daw patatas. Kaya talaga mo.
Habol na ba na? Pakadulot. Pangitaon na lang. Asa. Panita na to ni guys. Karon ato na ni ma. Luto dayon. Gamay ko ano? Naman. Turaw katong green. Ah, may green. Piler. Wako. Pagluag na. Pagtagan sa din na outside. Kadiga siya. Sari dito ma. Ma. Okay. Sibo. Grabe. Sada ma. Sada, super. Ano ko ba? Balik pa po mo. Kung pa po mga mulo sa mahal nga birhen. Ay, king. Matuman sa tanong. Yang Nakato mo dito sa simbahan na. Ano ba? Nakato mo sa simbahan. Abang Will. Kaya man ang ako. Pila siguro na gani. Lago ka ba? Ha? Ito. Dito ka sa naman? Oh. Kailan ka? Di ba unong lang. Pila siguro. Ato ning panita ng patatas guys, kapag sagulang sa manok. Ang sa panghapon. Sinama ang si Papa, ako pagkakala. Kani pangabrihin ni dani mong mga ingredients so Naman. kana ang ingredients mo na imong mga ingredients niya kanito ka daw abrihin ka na daan. Abrihin si kakili ka na una tapos bombe ka para na awas. Ana. Aman to ah. Dakuan ka na to abri. Yang ipang ready na ni Bintoy yung ingredients na guys sa spaghetti. Yan nagpanit po ko ani patatas. Kaning upat?
Hanaras ang tulo abri. Nya nagdako po na si Riri sa manok Bisaya kay para ihawon. Kay ato nang ano ni guys sa bawon. Sinudan akong Bombay, guys. Ano na pa dito niya guys. Kasi sinudan ma. Ano si tangtana kay nag-video ka? Di instructionan ka na. Ay, ako. Ano ba? Sus, nag-video ka. Ngayon ang hotdog. Sugas na yung tungog. So, ilunod na sa rin yung hotdog, guys. Yan ang timplahan mo. Ito yung diba? Murot lang na. Kauwaw pagit. Ilunod na itong ketchup, guys. Butang sa na mong luwag. Guys. Butang sa guys. Kabalo ng konsa ang pagluto, guys. Ang spaghetti. I know how to cook the spaghetti na, guys. So, ako na yung magluto sunod. Pero kay paluto ka rin guys. Akin sa pansit. Pwede mo na. Ito, guys, kukirik, guys niya. Ako na ibalaan pagluto. Ang hindi ka? Ha? Uy, mama, dakan kayo. Kabila. Ay, sorry guys ha. Don't mind my bibig kay. Kabila. I don't mind my bibig lagi, guys. Nandiyo ay bilat. Video. Asus lain na jud niya. Mo ni ba? Mo Utang. Pautang. Tulong na kini. Wala sa Ano wala mo na ito ba? Mama, nagdukot lagi, mama. mother. Ito yung nga na yung engage game na dukutan man.
siya nagdukot. Kuan na imong kalayo. Renay, karmi da re. Ano ma? Amiro ko no rin mo rin nasa balde re. Balde nga blo. Pwede mo nugo. Oh, suko ka day. Mabukan na ni ma. Sige diha, ito anak diha. Ino nang kuan nilo. Ino din na yung gatas. Bahala sila guys, unsay lami dani. Basta daw malupit. Kasi kuha na ng kitsap day. Okay raman ni. Walo na ng gatas day. Wa pa nagbukal. Kuwang Dapat suwak-suwak ipabukal-bukal. na mga nao. Maipusin oh. Manong rin ah. Dapat daw guys, magluto, ay lunod sa gatas, dapat magbukal-bukal. So, dapat nga na guys, sa ipatarong sa tanong. Luta sa iya gikumikiran. Dalan ka na ako sa imong kanang suwa. Ilunod na ni nato guys sa Mga balance. Mag-june na. Sabi na ah. So na ah. So ready. Na ah. Naman lang yung gatag day naman. Ay, ito na lang naghihinan ka rin. Sigdoban. Sakuan. Karo mga alin baboy. Yung video ba na? Ito ka na ah. ano lapti guys. Wala ta na Uy, Janice, anong imo man ang gipukaw? Mo pa na nagkatulog. Tawan ako kasi si Duyan. Wala ta na ito magbuto-buto na guys. Duyan ang balik. Sakto na na, maglukot na guys. Lunuri ma di. Ay ako ra, ako may gluto. Ayo, idagan ba? Kaiga. Yung idagan. Idagan ba kinakawa? Para siyang sundang niya. Naga si. Naga si. Sila. Nabisig na sila, uy. Ah! Akong sa kasay! Ikaw naman oh. Sige day. Duwa ka na day. Bakit na ay bigdig? Ga. Ako ra. Duwa ka na wag gamita. Ibutang daw. Ibutang. Dili din na mo diok ma. Hello, ay baka na yung bata. Struggle di kani siya guys. Dan hindi siya dapat ang struggle. Basta magluto sa spaghetti.
Doya na pagayo kay para mamix sa tama. I-off na rin mo, ma? Di ako para mamix. Ang video ba? Diba? Basa ra kay ako na kay siya mo. Ugar kay siya. Yan na to ni Pizza. Bayan ko na rin. Bahay na ang. Ano ba? Baboy. Ano? Kasi ganda. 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 Asa man to? Itong remote. Sulit pinay mo. Juday. Bumikir ka na lang. Sila ya Dodoy. Imong dako. Mana ma? Tilawan na to guys. Oh my god. So yummy. Bota lagi kaluto mo daw. Abis nagsa ko. Pukara rin to daw. Kaya rin mahugasan ng kala. Kaya maluto ni pansit. Yung ano yun, yung mga classmate din yung ganti ko grupo. Bayin-bayin na kuno nila. Grupo niyo ba? Ha? Ay ato ko ng ulod kay may ato ko ng sago sa pansit. Giluto. Spaghetti. Nga kay naluto naman niya ang giluto ni Vincent nga spaghetti guys. Ato ning hugaron kay para mahugasan ning kalha o maluto na po dayon ang pansit. Ang pangas sa din eh. Aba na rin mama pagtugbong o papa. Pero sa tulog. Ha? Panihapon. Kung sa man din karon. Ha? Di ay. Birthday ni mo. Happy birthday to you. Happy birthday. Birthday ganin ni mo no. Na ganin mo mama. Birthday na ako mada. Tingnan mama ni mo ka. Yun lang, ibigay. Kung sa man din karon day. Birthday ganin ni mo. Hindi ba ang karon? Birthday na mo. Tawag mamalila na ng spaghetti. Basta na birthday di ba ang spaghetti? Kasit mo po po. Oo.
Da, may lang. Ayo. Dili po kayo. Ignagan mo mama di ba birthday ni mo karon. Ano yung mama nga? Birthday ni Iboy. Oo. Gihandaan ka di papaririyo. Kuanan ka sa manok, ngawan. Ngawan sa manok ng paparire. Gilutuan sa pansit na kuha ni Mama Len. Tak. Happy birthday to you. Pasko na ako. Gusto ko di karon. Pasko na ba di ay? Okay, pagka. Ang kaboy, happy naman. Ano si Tambi din sa'yo? Lakaw. Nagwalito. Ilawi dyan ang niluto ni Bintoy kung unsa ba niya. Nagwalong. I-cancel. Ay, si Iboy na nakayaman birthday. Yaman birthday ni Iboy. Kani nga tilaw kay daghan. Yun din yung mga nga. Kapli, nang sa yung karong oras nga. Ako naman. Kapli, magkabasta sa badok. Ano siya naman oras karon. Ibintay, gidani nagluto. Yes. Bilang ikiro ka. Tulo. So, diya guys, ang niluto ni Bintoy. Kaduhan naman din yung lutoan ni Jan. Gaan? Spaghetti. Nanapod si Janice, gipatilawan ako niya unsa man. Kina, pasar na. Yeah. Kini ko din ang manok guys, ato ni adobuhon. Ako rin ko lang daw panghatag lang ako sa siling. Panghatag lang ako dayon guys, kanang pansit, kanang lutoon, daw kanang kuan. Si mamag si papa patubong dan ako si mamag si papa dan kanang pangas man ni si Janice. Ano wala? Si Auntie Mercy gani. Unsa man dyan? Kira? Pasar na? Kukiri bang gikuha na ng Bintay at sunday. Saan? kukiri ka na. Kani akong hiwaon, mani akong isagol. Ang snack ni Richmond oh. Ya, namay di kuan si Janice nga karne baboy, mani akong isagol sa pansit. Ang tagaan ko naman ito? Ako isagol sa pansit ha. Pansit na popo ah. Wala mo na unsa. Pagpakanon sad ko nimo dali. Ano? Dua. Ice dua. Baligyan. Mana sa haon? Ya? Baligyan. Ah, Vincent! Surpresa na rin Vincent pre! Nasa kumat, yata yung tonton. pagpakanon sad ko nimo. Ha? Tanya mong pagbitalon mo ka. Sa? May tubig. Alay ka? Alay ka mo ito sa bati ko. Perfect kayong luto ni Bintoy guys. Ayaw na bibingon sa ako ka. Ay, wala ka. Karon sa Dahil nagyagingon sa ako. Siya po dapat kaluto sa pansit. Katong crush man niya na. Naka-crush man sa iya. Ang baje? Wala noy oh. Laki. Buang man siguro. Na naka-crush man sa iya laki. Pinsing lugar mo. Kani ma, yung ni isa ma. Gagmayan, Japon. Ayun na yung natuwa kay basta manok adobo na, di na gagmayon. Adubon. Kung spaghetti gani og kinilaw, ingato nga pagkahiwa sa kuam. Da.
Di na gina tilaw guys. Kaon na gina siya. Kiribya. Yan, magluto na si Bintoy guys sa pansit. Ngayon. Dede, oh. Dede. Ay, ulit ba na? Sige, sige. Sige, huro ko tanan. Long naman na, ma. Siksik na itong kusinero ha. Aga. Dali na, kaya. Laag, lagi ako. Doon sa nanay, nila. Ako, alam na isa na kagkabot. Ang awalay na siyang taon din na ko. Ay, Diyos, may doon sa tatay. Humila. Gilaan na mo na de? Karon? Meron. Bakit mo nang nagkatulog na? Laka na siya. Okay, kami na yung tama-tama ko ka. May kailan mo na nagilaka. Hoy. Sabangin ko din ide. Ala. Ala. Aman yung basura na mo. Di pa hugasan ko pa sa ganiha pero wa gyud nakasulod. Luma. Sige, ilunod na ng karne. Kamutar, sayang dili magkuan ng tubig. Ay, baka ng video ta. Ay, lagi. Ano lagay? Dikit. Tama. Ano ta? Ata. Ata. Dito sila. Dito sila. Dito sila. Luto nga nyo. Wow. Luto nga noy. Wow. Luto si Manoy. Hala. Hala. Luto nga na. Tabangi ra gud na siya tatay dandan kay nakaitin ako no. Kasi sa tanong, oo. Huwag ka ng kite. Sige, ilunod ta nando. Halo, my Kamay yun ako. Ilunod ta nan. Ako diyan. Sige, duha ka luwag gamita.